lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pagig-uban. Welcome na usab sa atong nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanato ug paday nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Sa ato nga panag-uban nini maong programa ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa hatod og mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Niya kami amahan aron pagpasalamat na usab kanimo sa imong pagpanalipod kanamong tanan, sa imong pagtipig sa matag usa namo ka kinabuhi, sa tagsa-tagsa namo ka Pinoy-anan ug sa imong makatawhan nga naa karon sa nagalaing mga lugar, sa nagalaing mga kanasuran. Imo usab nga gipaabot ngadto kanila ang imo mga tubag sa mong mga hangyo, mga pag-ampo nga imo silang ubanan, imo silang proteksyonan. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo, pagpakaon, pagbiste, pagpainom. Sa tanan namong gikinahanglan kanunay nimong gitagbo. Imo kami gitagaag kusog kadasig. Imo kami giproteksyonan sa mga pagsulay. Batok sa mga pagsulay, batok sa mga dautan. Padayon mo kami giproteksyonan og imo kami gilayo sa mga katalagman. Dawata o Dios ang among mga pagdahig pagpasalamat tinitag na. Ang among kasing-kasing una-una, salamat Ginoo nga kanunay nimong gilimpyuhan. Kanunay nimo o Dios nga gihinluan sa imong mga pulong. Diha sa mong pagpatalinghog kanimo amahan, imo pagyuming gitabangan sa pagsabot niini. Nadiin amo gayong maikinabuhi ang imong mga pulong sa ingon. Sa amo niyang pagatubang kanimo diligid kami mapakyas sa imong mga saan. I-bless kami Ginoo sa mong panag-uban nimong programang pulong mo kinabuhi ko. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin usab sa mong kinabuhi sa imong mga mensahe sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, good morning, good morning. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban kaninyong tanan. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kaluwasan sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Nindot kaayo mga kigsuonan ang ato karong pagkahisgutan mahitungod ni sa pagsalig sa pulong pagsalig. Nganong sala ang pulong nganong sala kung mosalig tagtao kay sa Ginoo. Matod pa diha sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 5 hangtod sa 17 ug sa Salmos 118 mga kaigsuonan bersikulo 8 hangtod sa 9. Imo usab mabasa diha sa Panultihon kapitulo 3 5 ug 6 nga nagsulti gyud diha ang pulong sa Ginoo nga dili maayo gyud ang pagsalig sa tao kaysa pagsalig nato sa Ginoo. Unya dunay mga pangutana mga kaigsuonan nga miabot usab diri sa atong programa nga nag-ingon Pastor Gideon, kanus aba nagsugod ang tao mo sampit og lain og Ginoo. Kumbaga kanus aba nagsugod ang tao magbaton siya lahi nga Ginoo. Sa lain nga pinulongan kanus nagsugod nga ang tao miyukbo og laing Ginoo, laing Dios o laing Dios. Mao ni ato rong tagaag pagtagad nga dunay mga tao mga kaigsoon na nagsampit og Dios
pero nagampo pod og laing Dios. O kabalo man gyud ta mga kaigsuonan sumala sa atong pagtuon sa Biblia nga kini gikasilagan sa Ginoo. Kanang moampo bitaw ta Ginoo. Unya moampo putag laing Ginoo. Buhat ni siya nga gikasilagan sa Ginoo. Like ikaw God, kung dunay tawo nga mohangyo nimo, unya ang iyahang gihangyo nimo iha pod ang ihangyo sa uban. Unya labi na mga kaigsuonan kung ang uban gihangyo mas daling nihatag kaysa nimo. Unya labi na kung ang nihangyo nimo adto na modaig sa uban nga gipangayo dito nangayo sa iyang gipangayoan. Mura ka nagmabuko. Mura ka og bisan nimo siguro murag malain ka mga kaigsuonan. Kung naitaw nga mohangyo nimo, unya labi na kung anak nimo mo'y mohangyo. Unya murag wala kay ka makapa, wala kay ka mohatag og pansin o bisag ni pansin ka. Unya himan-himan ni hangyo na pod siya sa imo pagyong kaila o kaha imo pagyong kontra. Nya mas nihatag hinuon ang imong kontra sa imong anak. Like example, ikaw mismo mga kaigsuonan maguba ang imuhang pagbati. Unsa pagkahaang Dios mga kaigsuonan nga dunan say balaod. Ayaw kamo pag-ila ni pagyukbo og laing mga Dios-Dios. Ang pangutana mga kaigsuonan sa atong programa dire, dunay nangutana mga kaigsuonan Pastor Gideon, kanus aba nagsugod ang tao nga miyukbo og laing Ginoo? Muni ato rong tagaan og pagtagad, kanus agyon nagsugod ug unsay mga ilhanan nga siya nagsugod na sa pagyukbo og laing Ginoo? Kamo do na ba mo'y idea mga kaigsuonan? Kung do na mo'y mga idea, pwede ra gyud nga inyong ipaambit diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko para ato pong matagaan og pagtagad sa paghisgot niini. Para nga ato mga kaigsuonan masayod pud sila sa inyohang naas inyohang kasing-kasing unahuna, no? Dalaygon ang Dios magpanalangin. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning sa tanang mga listeners sa atong FM station 101.3. Kanini mga taknaan na nagtukar na ang mga transistor radio mga kaigsuonan. Good morning. Happy blessed Saturday. Ako kamong gidasig mga kaigsuonan sa pag-share sa ato ang programa nga tos inyong mga kailaghigala. Labi na gyud sa inyong pamilya aron masayod usab sila makadungog usab sila sa inyong madunggan karon. Nindot kayo ang mga pulong nga ato karong paghisgutan dinhi atong masayran og makabaton tag kahibalo. Ug kadto sa ang tao nagsugod nga duna say Ginoo. Gawas lamang sa Dios nga may tagyas tanan. Mayo nga buntag may pakiguban ni August Perdes Eliasi. Mayong buntag si Jennifer Cabasa Cabrera, good morning. Mayo nga pakiguban ni Ailer Pantalita, mayong buntag from Gingoog City. Good morning ni Darrell Herolaga, malipayong buntag Pastor Gideon, malipayong buntag usab sa tanan dalaygon ang Ginoo sa matagusan nato kakinabuhi watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Jennifer Cabasa Cabrera. Maayong buntag Pastor. Salamat ning kabuntagon makadungog na usab kami sa mga pulong nga imong i-share kanamo Pastor. Dalaygon ang pulong sa Ginoo. Morning sa tanan. Maayong buntag ni Joy Jane Caniete. O
Og matud pa kay kung mosalig ka sa tao madismaya ka lang, pero ang Ginoo kasaligan ang iyang mga saad. Amen. Dalaygon ang Ginoo. Mayo nga pakig-uban ni GPC Santiago, ni Liti Gondaya from Compostela, Davao de Oro. Maayo nga pakig-uban ni Maria Costinar. Maayo nga buntag, Pastor. Dili ko makapaminaw sa imong live kay wala man ko'y load. Daot pod ang wifi diri sa amo diri dool. God bless amping mo kanunay og imong pamilya, ilabi na sa imong mga pag-ampo, Pastor. I-appeal ko sa imong mga pag-ampo. Dalaygon ang Dios. Magatabang kaninyo diha og magpanalangin, Sister Miriam. Mayong buntag ni Arlene Namoko Aligado. May buntag, Pastor. Og sa tanan nimong pamilya, dalaygon ang atong buhi nga Dios, watching live here in Seattle Negros Oriental. Si Bibian Aliha Aligiho. May buntag si Mimi Dalio. Maayong pag morning, watching from Davao City. Mayong buntag ni Vilinario Florentino. Si Tuwing Jane, may buntag. Si Maiti Madagat, good morning. Si Pastor Russell Candelario. Oy, naminaw sab, no? Mayong pakiguban. Mayong buntag ni Freddy Aquino Tanyo. Maayong buntag, Pastor. Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pinaagi sa imong programa po, sa imong pagtudlo. Daghan kayo mig natun-an sa mga pamaagis, Ginoo. Request ko kanta Pahulay. Salamat and God bless. Inggit ato siyang daigon, ibayaw uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong gamot. Inggit nga to sa langit, kugiyaw sa walang kaulaw. Ato ang Tagalog pagtagad mga kaigsuonan, ang i-request diri nga awit Makalangit Pahulay. Ato ni nga Tagalog pagtagad. Tubig ang yuta. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Gabisa Jean. May buntag ni mo diha, Jean. Og ni Iko Tampos, morning pass, birthday na ko ron. Papre ko. Okay, ako na ng-save, no? Happy birthday sa atong igsuon, Iko Tampos. Happy birthday, ang Diyos magpanalangin kanimo. Kumusta mo diha? Ako nagtuo nga na ang Dios naguban kaninyo ug nagatiman kanimo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tuig nga iyang gidugang kanimo ug daghan pang mga tuig nga iyang giandam nga puno sa panalangin, din imo siyang malagaran sa kinasing-kasing gayod nga dili gayud ka maluya sa pagsampit ug pagduol ug pagsalig kaniya. Nining tuig nga gidugang sa Dios imong kinabuhi, mapuno ka sa panalangin og diin na ang kalipay kalinaw, salig lamang kaniya ug ayaw lunga sa pagduol sa Ginoo. Mayong buntag ni Evelyn Galito. God is good all the time. Malipayong buntag, Pastor, watching from Kuwait. May buntag ni mo diha ato igsuon nga naa sa Kuwait. Good morning. Mayong buntag ni matud pa, good morning, Pastor. Pwede bak akong mangayog pag-ampo sa ko ang anak nagkasakit. God bless. Kung sa may sakit sa ibuhag anak, ato na nga ideklarar nga ang Dios mag-aayon ining tagnaa. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, akong gideklara nga ang imong anak ayohon. Og niining taknaa maayo ang imong anak. Pasalamati ang Dios. Pasalamati og pasalamati ang Dios. Kaniini gayong adlaw ang imong anak makabatog kaayuhan. Sa pangalan ni Ginoong Hesus ug sa dugo ni Ginoong Kristo ang imong anak maluwas. May buntag ni Lia Jean Tahan Langit. Si Lujin Gonzaga, morning, Pastor, pahelp ko. Naa sa hospital, please pray ko ni Nim Diana. Si Dian Ianim. Ang Dios mag-aayo sa imuhang anak nga si Dian. Maghatag og kaluwasan og kaayuhan ang atong buhi nga Dios og niining takna madawat sa imong anak.
ang kuplitong kaayuhan sa pangalan ni Jesus. Ako Maayong nga buntag ni Lia Cintahan Langit, maayong buntag sa tanan, maayong buntag Pastor Dalaygon ang Dios watching Mando Imbantog Baongon Bukidnon. Salamat sa pulong sa Dios. May buntag ni Tata Piras. Good morning, watching from Firi, Miligan, Mulabi, Zamboanga del Sur. May buntag, may pakiguban ni Rachel. Good morning ni Brother Gilon og sa imuhang pamilya. May buntag Sisi Gilor. May buntag Pastor from watching Tandag City. May buntag sa Tandag City. Ato ang igsuon si Eileen Garces. Good morning. Maayong buntag Pastor, regards ko sa akong igsuon Pastor na Kuya Gilon og diha sa Bindoy, sila Ate Jean Palomar na kanunay na minaw sa imuha. Oy, may buntag no sa ato ang igsuon diha sa Bindoy. Kumusta mo? Mag-agian ko diha sa Bindoy. Basig makabisita ko diha sa inyo ha. Umalabot nga panahon, labi na ron sa Disyembre doon ako'y biyahe sa Negros. Ang Dios hatag og kahigayonan. Si Kylie Jan, good morning. Si Susana Pablio, may pakiguban ato igsuon nga nanukad sa Thailand. Og si Marlene Digal, maayong nga buntag Pastor, watching from Kubakog, Mandawi. Kumusta mo diha sa Kubakog? Kumusta mo diha? Marlene Digal. Si Regina Aporto, blessed morning Pastor Gideon. Og sa lahat, si Emmanuel Chanti Prasad, maayong buntag Pastor og sa tanan nagsunod sa programa. Si Kylie Jan, morning Pastor Gideon Candelario. May buntag Sister Kylie Jan, good morning. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magapadayon pag-atiman. Og maayong pagpaminaw ni Galvez Gam Hortilano Nambay, maayong pagpaminaw og maayong pakiguban. I declare blessing sa ngalan ni sa atong Ginoong Hesus. Mga pabor moabot gayod sa imong kinabuhi. Og maayong buntag sa tanan nato mga kigsunan nga mo replace atong programa. I declare blessing sa matag usa. Og atong oras mga kigsunan sa atong programa alas 6:31 na sa kabuntagon. Kinahanglan na natong hisgutan ang mga mensahe mahitungod sa gisulat diha sa Biblia, sa libro sa Jeremias, libro sa Panultihon o libro sa Salmo. Ang tulo ka libro mga kaigsunan naghisgot ni sa usa ka pulong pagsalig. Ato ning basahon mga kaigsunan kus Ginoo ang libro sa Jeremias kapitulo 17. Unya bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 7. Og andama sab ninyo pag-abli ang libro sa Salmo 118 bersikulo 8 og 9 og sa Panultihon kapitulo 3, 5 og 6. Atong basahon mga kaigsunan ang libro sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 5 og 7. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka sampinit sa diserto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok. Wala gayoy maayo nga maangko niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi ug sa atong kinabuhi. Basahon nato mga kaigsunan ang Salmo. Salmo kapitulo 118. Bersikulo 8 ug 9 nag-ingon dinhi. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa prinsipe. So naanay mga kanang posisyon nga gihisgutan dinhi sa Salmo. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kay pagdangop sa tao o pagdangop sa Ginoo kaysa pagdangop sa prinsipe.
So doon na mga posisyon diha or doon na posisyon nga gihisgutan. Sa panultihon mga kigsunan kapitulo 3 bersikulo 5 ug 6. Ingon dinhi, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan. Hinumdumi siya sa tanan nimong buhaton. Mao ni usas pinaka-importante gyud nga angay natong tutukan samtang nagpuyo tas kalibutan. Hinumduman nato ang Dios. Usa kini kadakong pangutana nga pwede natong gamiton sa pagsusi sa atong kaugalingon kon ato bang gihinumduman ang Dios. Ang pulong hinumduman nato ang Dios nagpakita ni nga dunan na kay nasayran sa mga pamaagi sa Dios, sa mga saan sa Dios. Kay maunay buot ipasabot kanang hinumduman nimo ang Dios, hinumduman nimo ang iyahang mga saad, hinumduman nimo ang iyahang mga sugo, hinumduman nimo ang iyang mga pamaagi. Diha sa iyang mga pamaagi dili gyud na mapakyas, dili ka mahisalaag, dili gayud ka malaglag. Kon ang pamaagi sa Dios imong nasabtan, imong naikinabuhi, hinumdumi sa pagpuyo nimo sa kalibutan mga kigsunan, kung imong gihinumduman o kung atong gihinumduman ang Dios, ang pamaagi sa Dios ug ato kining gikinabuhi, inigabot ni Jesus Christ mga kigsunan, di gyud ka malisang. Puno man kas pagsalig. Puno man ka mga kigsunan, excited man ka kay nabuhat man nimo ang ihang gusto. Pero kung nagtuo ka Ginoo, mas gihinumduman nimo ang pamaagi sa mga tao o pamaagi sa simbahan o pamaagi mga kaigsunan sa mga tradisyon, pamaagi mga kaigsunan nga wala gani ka makabasa kung naa ba na sa Biblia. Daghang kayo mga tao karon nga nagtuo Ginoo pero tuwa miyukbo o mihalad o misalig sa mga tao. Labi na gyud ang mga taong patay. Mao ni ato rong hisgutan. Ang giingon sa mensahe sa Dios nga gisulat ni propeta Jeremias nga ang tao nga mosalig sa tao daw sama siya sa kana bitawng dapit nga dili matugkan og tanom. Mao ni kana bitawng gikumpara. Mao ni gipakita sa Dios mga kaigsunan nga matud pasama siya sa usa ka sampinit sa deserto. Maita og sampinit diri sa atong yuta nga mura og naapay tanom nga makalighot. Sampinit sa deserto mga kaigsunan, wa gyud bisan usa nga tanom nga matubo, mabuhi. Sama siya sa sampinit sa deserto nga nagtubo sa ugang yuta, uga pag yung yuta. Unya parat diin walay laing tanom nga moturok, wala gayoy maayo nga maangko niya. So diha giklaro mga kaigsunan, kung sa imong pag-alagad og sa atong pag-alagad sa Dios, mingsalig ta sa tao kaysa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo. Wa kay maayo nga mapaabot. Wala kay maayong ganti nga makuha. Ang tao mga kaigsunan naghisgot ni sa dili lang sa usa ka tribo kundi sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Unya didto sa Salmo, ang tao nga mosalig sa tao o sa prinsipe kaysa Ginoo, alaot. Alaot ang tao mga kaigsunan. Kay usa kini mga kaigsunan kining pulong pagsalig bantayanan kay ni. Kining pulong pagsalig usa ni siya ka gasa sa Ginoo. Sama nang gugma, pagtuo o kanang pagsalig. Unya kanang naa kay pagsalig sa Ginoo ang gipakita sa Dios pinaagi sa sulat ni propeta Jeremias, dili ka na maluya. Dili ka na mapukan.
but ipasabot ang imong pagpangalaga dili off and on. Daghan nga mga Kristohanon nga off and on ang ilang pag-alagad o pagsimbas Ginoo. Kay ang hinungdan ana, mga igsuon, ning salig sila sa tao. Ning salig sila. Ang tao nga gisgutan diha mga kaigsunan, dunay mga posisyon sama sa gisgutan ni David diha sa Salmo 118, mga igsuon, nga itong ibasa diha sa versikulo 8 ug 9. Na dihay posisyon nga gisgutan prinsipe. Buti pasabot mga kaigsunan nga ang tao mosalig sa tao tungod sa iyang posisyon. Ang tao mosalig sa tao tungod sa abilidad sa tao. Tungod sa kakayanan sa tao. Sa espirituhanong bahin mga kaigsunan may posibilidad nga mahitabo ni og nahitabo ni pipila og sa uban pang mga tao. Nga imbis mosalig sila sa Dios, nisalig sila sa mga tao nga dunay kana bitawng nahimong milagro. Bantayanan kaini siya. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang pangutana dinhi sa atong programa nga nagsulti Pastor Gideon Canos Aba, nagsugod ang tao nga miyukbo og Dios-Dios. Canos Aba, ang tao mi sugod pagyukbo og Dios-Dios kaysa Dios. Alang nimo Canos Samtang ako ning gipangayo sa Ginoo, samtang nagampo ko, gitubag ko sa Ginoo. Sa dili pa nako isugilon ang tubag sa Ginoo, ako ning ipangutana ninyo. Kanos aba nagsugod ang tao nga nagyukbo og laing Ginoo kaysa Dios? Kanos aba sila? Kanos aba nagsugod? Daghan karong mga tao mangayo og panalangin sa Ginoo, mangayo protection sa Ginoo, pero tuan ning sahalad sa dili Dios. Nangaytag panalangin, nangaytag milagro, nangaytag protection sa amahan, pero tuata ni halad sa laing Dios. Tuam taming salig. So ako ning hulat-hulaton mga kaigsunan ang inyong presensya. Alang nimo sa imong pagkakristohanon, kados aba nagsugod ang tao miyukbo og laing Dios. Kabalo ko mga kaigsunan nga sa imong pagkakristohanon gikan pa sa kagamay o gikan pa sa imong pagsugod, daghan ang kaikang mga nadunggan nga mga mensahe. Gikan kaniadto kung sincero ka, hangtod karon dili na nimo malimtan. Kung sincero ka, buti pasabot kung seryoso ka. Pero kung dili gani ka seryoso, bisan pa sa kadugay sa kataas na nga katuigan nga diin nagsugod ka sa pagpangalagad o kaha do na po kay gisugdan nga pagpangalagad, moabot gyapon ang panahon nga imo nang malimtan. So latulato nako ang inyong tubag mga kaigsunan, kon kanos aba nagsugod ang tao nga miyukbo og Dios-Dios. Kanos aba sila nagsugod? Unsa bay mga ilhanan nga nagsugod na sila sa pagyukbo og pagsampit og laing Ginoo? Hinumdumi ang tao nga mosalig sa tao, silutan. Unya, ang giingon dito sa sulat ni David, ang tao nga mosalig sa tao kaysa Ginoo, wa gyud maayo mapaabot. Unya, gisgutan din dito ang mga posisyon sa tao. Mas maayo ang pagsalig sa Ginoo kaysa pagsalig sa prinsipe. Nya giklaro gyud dito sa Jeremias nga ang tao nga mosalig di ay sa tao daw sama sa sampinit dito sa diserto. Unya ugga pag yung yuta. Walay bisan unsang sagbot, bisag sagbot na lang gyud nga moturok. Wala gyoy
maayong mapaabot. Kung ipasabot, kung nangalagad kas Ginoo, nagsampit tas Ginoo, pero nisalig tag tao kaysa Ginoo, ayaw na lang pag-speak og panalangin. Ayaw na lang pag-speak nga kana bitawng muharuhay ang imong pagpuyo. Kay ang giklaro sa Biblia, wala gayoy maayong mapaabot. Bisag saon nimong paningkamot, mga igsuon kos Ginoo, sultihan ta mo, bisag saon ninyong paningkamot, naagyapon ang kalisod nagatang sa inyong dalan. Kay tua mo misalig ni yukbo sa mga tao. Ang pulong pagsalig kanunay nako ning ibalik-balik. Ang pulong pagsalig kana bitawng imong gibuhat ang iyang pamaagi. Kung nisalig ka sa tao, mas gibuhat nimo ang pamaagi sa tao kaysa pamaagi sa Dios. Kung nisalig ka sa tradisyon, nisalig ka sa simbahan, mas mibuhat ka sa pamaagi sa simbahan kaysa pamaagi sa Dios. Buti pasabot, ang tao nga misalig sa simbahan kaysa sa Dios, present siya sa mga bulaton sa simbahan, gi-idolize niya ang simbahan, nihalad siya diya sa simbahan, pero walay tuntuon sa balaang kasulatan. Ulat-ulato nako mga kaigsuonan ang inyohang mga mensahe. Agig tubag sa pangutana, nga diin gipangutana po diri sa tong programa. Nya nangayo ko sa Ginoo og tubag. Lord, kanus aba ang tao nagsugod sa pagyukbo og Dios-Dios? Kanus aba? Katunang naana sila istatua, katong doon na sila Dios, dito nagsugod sila sa pagyukbo og Dios-Dios. Dunay mensahe mga kigsuonan akong basahon kung naabanay siya itubag. Sa unang panahon, daghang pastor. Sa unang panahon, daghang pastor kay wala pa sila masayod sa kamatuoran. Nakaagi ko ana pero karon wala na matuod pa sa iyang pulong. Matod pa sa iyang pulong, unaha ang Dios labaw sa tanang butang. Kay ang tanan igadugang. Okay. Kylie Jan, gikan ni Lodgin Gonzaga. Si Kylie Jan iyon sa pagmata nako sa og mahayag nagyukbo nag Dios-Dios sa akong ginikanan. Og nagsunod nako namo og nasunod namo nga mga anak. Din grasya sa Dios na born again Christian nami. Oy salamat kaayo, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi Kylie Jan. Kining pangutana nato mga kigsunan, kano saan nagsugod ang tao sa pagyukbog Dios-Dios, wala na siya magsintro sa ato ang kahimtang, kundi sa sinugdanan mga kaigsunan. So ang tubag ni ini mga igsuon naa sa kaysaysayan sa katawhan sa Dios. Sa daang kasabutan, mga kaigsunan. Samtang na namalandong ko ini sa gipangayo nako ni mga kaigsunan, kanos abagyod nagsugod ang tao sa pag simba og Dios-Dios. Ug unsay ilhanan? Kabalo ba mo mga kaigsunan? Ang tao muyukbo na siya og laing Ginoo kung sobra na ang iyang pagsalig sa tao kaysa Ginoo. Sobra na gani ang ilang pagsalig, mas nisalig sila sa tao kaysa Ginoo. Diha nagsugod nga naa sila'y Dios-Dios. Hinumdumi mga kaigsunan, hinumdumi ning mensahia kay dinhi magsugod nga mahimong delikado ang imong kaluwasan kung dili nimo ni masabtan. Ang mga tao sa Dios nga mao ang mga Israelita, samtang gikuha sila sa Ehipto, samtang gidala sila sa kaluwasan,
og nakabaton silang kaluwasan, diha sa kaluwasan gitrin sila sa Ginoo kay dunay saad ang Ginoo nila. Giluwas ang mga Israelita pinaagi kang Moses. Kung imong lantawon mga kaigsunan sa tanan nilang mga gikinahanglan sama sa pagkaon, sa tanan pagkaon, ilimnon, kanang mubati na silang kaluya, mubati na silang kauhaw, mubati silang pagkagutom, muyango-ngo dayon sila kang Moses. Adto dayon sila mangayo kang Moses. Magmulo dayon sila kang Moses. Adto dayon sila muhangyo kang Moses. Unya, ila pag yung pabugatan si Moses, buingon dayon sila nga, may pay na nga matay mi dito sa Ehipto. Okay ra kung mga matay mi sa Ehipto kaysa diri may mga matay sa kagutom. Grabe ang ilahang kanang pagpabugat kang Moses. Tungod kay, grabe kadako ang ilang pagsalig kang Moses. Bisan kung nakaila na sila nga dunay Dios nga nagluwas nila. Bisan nakadungog na sila nga dunay Dios nga mao'y nagluwas kanila, sama nimo. Nakadungog ka nga dunay Dios. Pero padayon ang mga Israelita nga nagsalig kang Moses. Unsay mga ilhanan nga padayon ang mga Israelita nga misalig kang Moses? Adto dayon sila muyango-ngo sa panahon nga doon na sila'y panginahanglanon. Sama ng kauhaw, kagutom, kalisod. Adto dayon sila magmulo. Wa gyapon sila kabalo sa pagsampit og Dios. Karon sa dihang miabot sila sa Mount Sinai, mga kaigsunan diha sa kapitulo 32 sa Exodus. Ang mga Israelita ug si Moses, mga kaigsunan, kung imong lantawon diha nagsugod. Ang tao nga miyukbo og laing Dios. Nganuman, sa diha nga si Moses nakigsulti sa Dios didto sa bukid sa Sinai, sumala sa mando sa Dios Moses sa kadire. Og ang mga katawhan nga mga Israelita magpabilin didto sa punuan sa bukid. Karon ang mga Israelita nabatasan nila kung panahon nga gutumon sila, kung panahon nga uhawon sila, muyukbo, muyango-ngo dayon sila kang Moses. Ang nahitabo, 40 kaadlaw si Moses nga dili nila makitaan. Imagine ka ng 40 ka adlaw, pila man na kasimana nga dili nila makitaan si Moses. Ang ilahang sampitunon, hangiunon, yango-ngoan. Ang nahitabo mga kaisunan, dali silang nalimot ni Moses. Mingon dahil sila, wala na ta masayod atong ginganlag Moses. Ihangyo na pod sila sa usa ka sinaligan ni Moses nga mao si Aaron. Ihangyo sila og magama sila laing Dios. Unsay mensahe nga gipaabot sa Ginoo nga kinahanglan natong masabtan. Inani ni siya. Si Moses gitawag siya man of God. Leader nga gipadala sa Dios sa mga tao. Sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi timan dunay gipadala ang Dios nga gitawag man of God. Gitawag mga pinadala sa Dios, mga tao sa Dios. Aron pagtudlo nimo, aron ikaw mosampit og Dios, dili mosampit sa man of God. Aron ikaw makakaton nga bisag asa ka, kantigo na kang mosampit sa Dios. Kantigo na kang muyukbo sa Dios Amahan nga mo'y tag-iya sa tanan.
Pero kung wala nimo masabti mga kaigsunan hangtod karon, wala nimo masabti nga dunay Dios nga naghulat kung kanus-a ka mo tawag, mabatasan gyapon nimo ang batasan sa mga Israelita. Nga imbis mangayog tabang sa Dios, moampo sa Dios, adto muhalad sa Dios, adto mudaig sa Dios, muyukbo gyapon kas mga tao. Labi na kon ang mga tao naghimog milagro. Kanus aba nasaag ang mga tao sa diha nga duna sila'y leader nga naighimo og mga buta nga dili mahimo nila. Kabantay mo, daghan karon mga dagko nga mga leader o dagko kay mga simbahan nga imbis ang mga tao muyukbo sa Dios, tuan na sila misabmitar sa leader. Pero daghan pa kaayong mga tao ron nga nagtuog Dios pero padayon pang nag-search. Kinsa gyud ang man of God. Ang ilahang gusto kanang man of God. Kanang pinadala sa Dios. Nga unta na anamang kay Biblia. Na ananimo ang balang espiritu. Tinuod nagkinahanglan tag magwawali. Tinuod nagkinahanglan tag magtutudlo. Ang magwawali ug ang magtutudlo maoy atong gikinahanglan aron tudluan ta sa pagduol sa Dios pinaagis Biblia. Unsaon nato pagpahari ang balang espiritu? Unsaon nato pagkinabuhi ang pamaagi sa Dios nga naas Biblia? Hangtod karon sa imong pagkakristohanon, kanunay ra kang naghangad o nagsigig search sa mga gitawag man of God, labi na kung maghimog mga milagro, malagmit, diha magsugod nga masaag ka. Kabalo mo mga kaigsunan, doon ako'y nakaila nga 81 na ang iyang edad. Usa siya nga nagseminar namo didto sa Toledo, sud sa unom ka adlaw. Sa iyang testimony mga kaigsunan, amigo sila ni Kibuloy. No nakayo na ngalan ni Kibuloy. Sa sinugdanan, pareho silang doktrina. Pareho sila nga nag-Bible study sa usa ka company, puli-puli sila. Sumala sa testimony sa nagseminar nako. Nganong ako ning i-share, kay diha nato makuhaan, doon na tayo makuha nga mga panghuna-huna diha. Sumala sa testimony mga kaigsunan, nga diin akong nadunggan gikan sa usa ka tawo nga gigamit sa Dios aron ko tudloan, aron mitudloan kung unsaon namo paggamit ang Biblia. Unsaon namo aron mapahaom among kinabuhi sa pamaagi sa Dios nga nas Biblia. Di man ang tanang pamaagi sa Dios naara sa Biblia. Ug ang tanang tao nagbasag Biblia, bantayanan kayo, kay dunay mga tao nga imbes ang pamaagi sa Dios, maoy mapatigbabaw ang opinyon na noon sa tao, mo'y ipasunod sa tao. Nya hinumdumi, daghang kayo mga taong nasa laag bisan pa sa panahon ni Jesus. Nganuman, sa pag-abot ni Jesus o sa panahon ni Jesus mga kaigsunan, nganong nangasaag sila, kay imbes maminaw sila sa Dios, tuwa sila maminaw sa mga tao nga diin nagtudlo og dili mao. Nga gipatuo sila nga kini pagtulunan sa Dios, apan nadiskubrihan ni Jesus nga pagtulunan di ay sa tao. Diha mga kaigsunan sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9.
Sa sinugdanan mga kaigsunan, sumala sa testimony, pareho silang doktrina, pareho silang gisangyaw nga mensahe. Hangtod nagkadako ang organisasyon. Gikan sa gamay, hangtod nagkadako. Sa dihang nagkadako ang organisasyon, mga igsoon, nagkalayo ang teaching. Hangtod nga niabot, nga ni-deklarar nga appointed son ang usa ka leader. So diha imong makit-an nga kung ang tao dili na magbasag Biblia ug mag-idolo na og mga leader, musalig na sa leader, musalig na sa gitawag man of God, kaysa pagsalig sa Dios, masaag ang tao. Hangtod mamatay. Karon, inigbalik ni Jesus ang pangutana, malangit ba ang mga tao nga misalig sa tao kaysa Dios? Malangit ba ang tao nga misalig sa man of God kaysa Dios? Ang tubag sa Biblia, dili. Kay gikasilagan og silutan gayud sa Dios ang tao nga mosalig sa tao. Unya ang tao nga mosalig gani sa tao, muyukbo na gani sa tao mga kigsunan, kung ang tao mawagtang na, dali day na silang mangita og laing Dios. Mao nay nahitabo sa mga tao, sa mga Israelita, nga diin wala na nila makita si Moses. Nagdahom na silang patay na. Diha nagsugod ang tao mo simba, muyukbo og laing Ginoo sa diha nga mosalig na ang tao sa tao. Kabalo ba mo mga kaigsunan, daghang kay mga taong nagtuo Ginoo, pero tuwa magpatambal og mga taong nagpatuo-tuo. Tinuod na. Nagtuo ka Ginoo, adto ka mangayog panalangin, adto ka mangayo og proteksyon, pero lahi ang imong gihalaran, lahi ang imong giyukbuan. Nganong nga inana man? Tungod kay mas mihatag kag panahon sa tao kaysa Biblia. Inani ni siya, kung sa imong pagkakristohanon, mas taas kag panahon sa pagpaminaw sa mga wali kaysa pagbasag Biblia, ampingana na kaayo ang imong kasing-kasing. Ampingana na kayo ang imong kasing-kasing. Labi na kung ang imong gisunod puro prophecy. Labi na kung mainganyo ka kay nahitabo na tuman. Wa na kay basa-basag Biblia, kung mobasa ka kanarampong mga bersikulo nga giwali. Imbis mo ampo ka sa Dios, ang mahitabo mao ni adto ka mo ampo sa man of God. Man of God ampo iko, man of God pandungi ko. Dili mo man na gitudlo ni Jesus? Yes, tinuod dunay mga mensahe dito sa Santiago nga kung diha kaninyo may nagkasakit-sakit, padto ang pangulo sa simbahan ug paampuha siya, pandungi siya. Ang gitudlo ni Jesus, mga kaigsunan, gitudloan ta sa pagsampit sa amahan sa wa pagani ang mga pagsulay. Bantayanan kaayo mga kaigsunan, daghan kay mga taong nagtuog Dios pero tuwa nagsalig og leader sa espirituhanon nga bahin. Leader sa simbahan, leader sa organisasyon, labi na kung leader mga kaigsunan nga oy daghang mga milagro nga nahimo. Labi na kung leader nga oy daghang mga pulong nga natuman.
Diha nagsugod mga kaigsunan ang tao masaad. Pamalandong ini pag-ayo. Kung nagtuo ka Ginoo, pero mas miyukbo kag tao, ang pasidaan sa Dios, silutan ka. Ang leader o man of God, mga magwawali, gipadala na sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, aron mas musalig ta sa Dios, musampi ta sa Dios, adto ta mo ampo sa Dios. Si Jesus mga kaigsunan mianhi, naghimog milagro. Apan unsay tudlo? Amahan na mo nga naka sa langit. Pero unsay nahitabo sa mga tao karon? At tumuyukbo og tao. Mura ba giila ang tao nga ngilngig na gyud kaayo. Muadto ta simbahan para mag-eskwela ta, magtuon ta sa pulong sa Dios para makakaton ta sa pagpakigrelasyon sa Dios. Mao nay rason. Kung maminaw tagwali, kinahanglan maglili sa kag Biblia, magtuon po kag Biblia, magbasa po kag Biblia. Kaya kung dili gani ka mubasa kag Biblia, ang pinganan na kayo ang kaluwasan nga nani mo. Muna'y mga ilhanan, mga kaigsunan, kana bitaw, muna'y sinugdanan nga ang tao, miyukbo na ang tao. Walay panahon sa Biblia eh. Walay basag Biblia. Kung walihan, ang uban dili maminaw. Mas nagpabilin sila sa ilang pagtuo ug pagyukbo sa mga taong wa gani sila kaila. Mga taong patay na. Nga gipakasanto sa uban. Nga gipakadiyos sa uban. Wa gani mo kakita sa kabantay mo na ay mga tao nga nagtuo Ginoo pero tuwa mihalad sa mga santos. Wa gani kakailaan ang binuhatan anang mga santosa. Ang tinuod nga santos mga kaigsunan ato ning limpyuhan. Ato ning klarohon. Ang santos, gikan na sa pulong, kung imong lang i-translate sa English, holy, balaan, santo, mga balaang nga tao. Kinsa man ang balaang tao? Katong patay na o katong buhi pa? Kanos aba gihimong balaan sa Dios ang tao? Inig kamatay na o samtang buhi pa? Lahi ang mga pagtulunan sa uban. Lahi ang pagtulunan sa ubang simbahan. Isa nila ideklarar ang tao nga mahimong santos or isa nila ideklara ang tao nga mahimong balaan kung patay na. Hinumduman dayon tong mga maayong nabuhat o niya murag kung mura og makapasar gani sa ilahang kanang ilahang pamaagi aron mahimong santos, ideklara dayong santos o niya yukbuan. Mao ba na gitudlo sa Dios mga kaigsunan? Nga mo imong gisampit, nga mo imong gipangayuan, Lord, panalangini ko, proteksyonan ko, o niya himan-himan to akas mga santos muhalad? Ang tudlo sa Biblia, ang tudlo sa Dios nga nas Biblia mga kaigsunan, ang Dios mohimo, ang tao mahimong balaan, buhi pa. Gihimo ta niyang balaan, gihimo ta niyang matarong, buhi ta. But ipasabot, mo-response pa ta sa iyang pagtulunan. Mo-response pa ta sa iyang mga mensahe. Walay gitudlo sa Biblia na isa ka masantos o mamatay na. Umunay, usas mga teaching mga kaigsunan nga nakapasaag sa mga tao. Munang kabantay mo, diris ato ang nasod nga Pilipinas tungod sa pagkaway panahon sa Biblia. Daghan kay mga taong nagtuo Ginoo pero walay basa-basag Biblia.
Daling maingganyo ang tao sa mga milagro, daling maingganyo ang mga tao sa mga propesiya. Nga naay hingpit og perpekto nga propesiya, Biblia. Mao na nga ang tao mga kisunan, apil na ta ana. Kung maghisgot tag tao, apil ta. Ikaw, ako, kita. Ang gisulat ni David, matud pa, mas maayo ang pagsalig sa Dios kaysa tao. Ikaduha, mas maayo ang pagsalig sa Dios kaysa prinsipe. Sa leader, sa ilado nga tao, gikan sa presidente hangtod sa pinakaubos. Kung maghisgot tas politika. How about maghisgot ta sa espirituhano nga bahin? Siyempre sa pagdumala sa simbahan. Gikan sa pinakatas hangtod sa pinakaubos nga posisyon nga naa sa simbahan. Kung sa imong pagkakristohanon, makakita din kag mga milagroso nga mga tao o mga tao nga nagapanulti nga nagapanghitabo. Adto dayon ka moyango-ngo kaysa Ginoo. Ang pingana na ang imong kaluwasan. Na kay Biblia wala nimo basaha. Pwede kang mohangyo sa usa ka leader, pastor, tudloi ko sa paggamit sa Biblia. Maunay kalipay sa Dios. Pero kung musampit na gani kas mga leader, labi na kung dunay mga problema, pastor, ampui ko, man of God, pandungi ko, ampui ko, nya gamiton nimo ang Biblia, ipatawag ang mga pangulo. Murag mao na nay nabatasan. Pero kabalo ba mo unsa? Dili na mo'y gitudlo mismo ni Jesus Christ. Kabantay mo mga kigsunan, ang mga apostoles mismo sa ilang panahon ni Jesus. Wala mo duol aron magpapandong ni Jesus. Bantayin ninyo ni siya. Diha nagsugod ang idolatry. Sa diha nga mas nisalig ug mas nidangop ang tao kaysa tao. Sa imong pagkakristohanon, mas mudangop ka sa mga taong nagmilagro, sa mga taong nagpropesi, kaysa Biblia, kaysa Ginoo. Timan-i ang tanang butang sa kalibutan, apil ang tao, mahanaw. Ikong sila mo'y maunan nimo. Sila mo'y mawagtang kay nimo. Mura po kag nawagtangan o Ginoo. Maubitaw ng pagdakop ni Kibuloy, pagdakop sa mga pulis sa usa ka leader. Grabe ang paningkamot gyud sa mga sakop. Kung imong tan-awon, kabantay mo atong leader sa Agila, asa tong kuana, sa dihang gidakop ang ilang leader, nga murag para nila kung wala ang ilang leader, murag wala pod sila. Mura silang namatayan og Dios. Ngano man, tungod kay mas taas sila og panahon sa tao kaysa Ginoo. Kung Kristohanon ka, dapat kaantigo na ka mudangop sa Ginoo sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi. Kaantigo na ka mudangop sa Dios ug sa imong pagdangop mga kaigsunan, ayaw paghimuag ka nang gitawag na ay kutpitensya. Nga mangayo ka og milagro sa Dios, mangayo po kag milagros mga Dios-Dios. Muhalad ka sa Dios, muhalad po ka sa mga Dios-Dios. Doon na ba kay batasan anas Ginoo? Mga igsuon, ang pinganan, ang pag-alagad. Muna'y tubag mga kaigsunan nga kano sa nagsugod ang tao sa pagyukbog Dios-Dios?
magsugod ang tao sa pagyukbog Dios sa diha nga mosalig sila sa tao kaysa Dios. Pangutana, siguro daghan nga mga Kristohano moingon, wa mako magyukbo og mga estatwa. Tinuod na, wa ka magyukbo og estatwa. Imong ipalabas nga wa kay Dios nga gilagaran. Pero timan bisan unsa, mapabutang, mapakwarta, mapatao, makaposisyon, mas gisaligan nimo kaysa Dios. Samara ang nagyukbo kag Dios. Daghang nga mga tao, mga kaigsunan, ug ayaw tuguti nga usa ka. Nga moingon, wa man ko magsimbag Dios, Lord Jesus. Tinuod ba? Pero mas gipalabi nimo ang income kaysa pamaagi sa Dios. Nangayo ta sa Dios og panalangin, pero mas gipanindot nato ang trabaho kaysa trabaho sa Ginoo. Kamo mismo makasabot ani. Dili lisod sabton ning maong mensahe. Mga kaigsunan. Nya ayaw gayod kalimti. Silutan sa Dios ang tao nga mosalig sa tao. Sa kaalam, sa posisyon, sa abilidad, o sa mga milagro nga gibuhat sa tao. Nya niya nata sa katapusang mga adlaw nga daghang ay mga taong wa gyoy kalibutan sa Biblia. Kung naganay mga tao, mga kaigsunan nga maghimog milagro, haskang maglinihanay dayon ang mga tao. Pero doon na gani mga taong magtudlo sa pulong sa Ginoo para makakaton sila sa pagtudlo ani ngadtos uban. Murag lisod kaayong magdaghan. Bisan ikaw mismo, sa kataas na nga tuig nga nag-alagad ka sa Dios. Pangutana, kabalo ba ka nga makasabot ka sa gipasabot sa Ginoo sa usa ka bersikulo? Makasabot na ba ka sa usa ka bersikulo? Or hangtod karon? Di pagyapon ka kasabot. Kabalo ba ka ang tao nga di kasabot? Di gyud na gyapon katudlo sa iyang isigadaw. Kung ang ginikanan dili kasabot sa buot ipasabot sa Dios sa usa ka bersikulo, dili na siya kahimo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo ngadto siyang anak. Karon, kung dili katudlo ang ginikanan ngadto silang mga anak, dili matuman ang sugo sa Dios ngadto sa mga ginikanan. Kay dunay sugo ang Dios natong mga ginikanan. Mga amahan, mga inahan, tudloi ang inyong mga anak. Kay dili nila ni kalimtan. Sa giingon sa panultihon, aritas panultihon, 22, 6. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibok niyang kinabuhi. Kung imo ni sang i-connect sa sugo sa Dios sa mga Israelita sa Deuteronomio kapitulo 6 versikulo 6, ingon dinhi, ayaw ninyo kalimti kining balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Kinsay gisugo ani? Ginikanan. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Hisguti kini kung naa kamo sa inyong balay, sa inyong pagpanaw, dayon ninyong katulog, o inigmata ninyo. Pangutana, unsaon man nimo pagtudlo sa imong mga anak, kung ikaw mismo hangtod karon, di pa kakakuha sa gipasabot sa Dios sa maong bersikulo. Kay ngano man, mas taas kag panahon sa imong trabaho, mas okay na nimo
kampante na kay ka nga makadungog kag wali, makapaampo ka kaysa pag-ampo kaysa ikaw mismo moampo sa Dios? Unsaon man nimo pagtubo diha sa Kristohanon nga kahimtang o sa espirituhanon nga bahin? Kung dili ka katubo, unsaon man nimo pagpamunga? Karon kung wala kay bunga, unsay giingon? Putlon. Palayaon, isugnod. Pero katong mga sanga nga namunga, pulungan, triman, amumahon sa Dios, aron mamunga pagdaghan. Unsay buot ipasabot ana? Aron mas mamunga pagdaghan. Mga kaigsuonan, dunay spiritual nga mensahe ang Dios ana. Ang uban mo ingon nga kanang bunga gahisgutan diha maayong kinaiya. Dayong maayong pamatasan, makatabang na ka. But ipasabot, mas mudaghan ang maayong kinaiya? Napa di ay lain pang maayong kinaiya? Mga kaigsuonan, kinahanglan imo ni siyang tutukan kini mao mensahe. Ug ayaw sugot nga ikaw ray makadungog ani. Kay niana tas katapusang mga adlaw nga ang mga tao nagyango-ngo na sa ilang isigadaw, labi na sa mga leader. Dili pa kabalong mo barog sa ilang kaugalingon para muluhod sa Dios, para mo dangup sa Dios. Daghang kayong mga leader o daghang kayong mga sakop sa simbahan nga mawagtangan og leader, murag namatayan og Ginoo. Murag gibiyaan og Ginoo. Ngano man, grabe kataas ang ilang pagsalig sa leader kaysa Ginoo. Ya hinumdumi, dunay pasidaan ang Dios sumala sa atong gibasa sa Jeremias nga matud pa, silutan sa Ginoo ang tao nga musalig sa tao. Nya ang tao nga musalig sa tao, mga kaigsuonan, bisag saog pangayog panalangin. Bisan saon pangayog pabor. Mao nang duna koy wali kaniadto nganong naay mga Kristohanon haskang lisura, naapoy mga Kristohanon nga hamugaway man. Unsay rason? Dili sila parihog aplikasyon. Daghang mga Kristohanon nga nagtuo Ginoo pero wala mo buhat sa pamaagis Ginoo. Daghang mga Kristohanon nga ningtuo Ginoo pero mas mituo siya sa mga opinyon sa mga tao o sa mga leader nga mibangga sa pamaagis Ginoo. Unsa may pamaagis Ginoo? Kinahanglan damor kang muhatag aron damor kang hatagan. Bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Kay kung ikaw muhatag, damor ang Dios nga muhatag nimo. Kaysa ikaw gihatagan, gikan na nas tao. Grabe bitaw ang propesiya sa Biblia. Wa gyud kaayo makuha sa tao. Unsay propesiya sa Biblia? Para dili ka magkalisod. Tanawa. Ari kas Deuteronomio 28. Ingon din kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ang tanan niyang mga sugo, nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran o sa tibok kalibutan. Kung tahuron, kondisyonal na diha. Kung tahuron og dili. Kung tahuron og tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Pangutana, unsaon nimo pagtahod kung nagsalig ka sa tao kaysa Ginoo? Mas mutuman kas opinion sa tao kaysa pamaagis Ginoo. Ang resulta, daw sama ka sa ugang yuta. Abisan gani ang tanom, abisan gani ang sagbot, dili maturok. Unang kabantay mo, daghang ay mga Kristohanon pila na katuig ng alagad. Problema ra gyapon sa simbahan. Naghatag yapog kabug-aton diha sa simbahan.
Imbis mo mutabang pagpagaan sa simbahan, nagtabang hinuon sa pagpabugat. Imbis ni abli ang panalangin sa Dios, ni sirado hinuon ang panalangin. Nganuman, dili ang pamaagi sa Dios ang gisunod. Dili pamaagi sa Dios ang gituman. Dili ang mga tulumanon nga gibilin sa Dios mo'y gibuhat. Kung tumano nato og tahuro nato ang Ginoo, daggahan kayong mga panalangin nga gihisgutan dinhi. Panalanginan sa Ginoo mato dinhi ang tanang kaumahan. Inyong mga panarbaho, daghang kayo mga tao ro nagbalinbalhin na nalag panarbaho. Pobre gyapon. Unya damor nga na pobre, damor hinuon na pobre ang ilang espirituhanon nga kahimtang. Nganuman magmulo na, magyango-ngo na dito sa Dios. Kristohanon ko inaani ra gyapon. Hinahinay nagbalik bisyo. Gahi na kaayog pasabton. Pero kung tahuro na to ang Dios, tumano na to ang iyang mga sugo, panalanginan ta. Panalanginan ang yuta, panarbaho daghag abot. Versikulo 5, panalanginan niya ang inyong mga abot unya mga pagkaon, manghinubra. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Buti pasabot mo uswag ang imong pagpangalagad. Sama ni Esteban mga kaigsunan gikan sa katabang nahimo siyang ibanghilista. Ang problema gikan kas ibanghilista nahimo kang kabag or kaha eskwela kag Bible school hangtod karon. Ay imbes moingon ka, good morning brothers and sister, happy Sunday. Moingon na ka nga, good morning sir, good morning ma'am, welcome to Jollibee. Gikag Bible school. Wala mga lagad sa Dios. Mao na nga mga kaigsunan, kung ato ragyong tahuron tumanon ang pamaagi sa Dios, grabe kay kakablas. Tan-awa ra gud diha sa bersikulo 12, gikan sa ihang tigumanang bahandi nga mao ang langit. Ingon dinhi paulanan sa Ginoo ang inyong yuta, ang inyong trabaho, ang inyong negosyo. Paulanan sa Ginoo ang inyong yuta panahon sa ting-ulan, panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Magpahulam kamo. Apan kamo dili mangulam. O di pasabot, makapautang ka, makapanghatag ka, pero ikaw mismo dili ka makapangutang. Pero nganong daghang kaayong Kristohano nangaraan na dahil sa pagka-Kristohano, napuno gyapos pagpangutang. Kanang mangutang ka, gibless ba ka nas Ginoo or murag wala ka gibless? Kung wala ka gibless, dunay problema ang imong pagtuo. Duna kay pagtuo pero kulang kag pagsalig. Kay ang tao nga kulang pagsalig mga kaigsunan, mas giuna o mas gibuhat niya ang panga-opinion o buhat sa tao kaysa pamaagis Ginoo. Daghan karon mga kaigsunan nga mga Kristohanon, kuli na kaayong muhalad para ang buluhaton sa Ginoo mapagaan. Pero amot-amutan gani, labi na kong family bonding, mang-release man ng mga linibo. Mga family reunion, mga anniversary sama sa wedding, anniversary sa wedding anniversary, mga birthday celebration, nakapalitson. Pero kung celebration ganis buluhatos Ginoo sa pagkamaayos Ginoo,
may nalagnay baktin. Pag ihap-ihap din asa tong manok. Pero kung birthday, nakaletson. Kung naay mga family bonding, nang gawas ng mga tag 1,000. Ang ubad diha na pay inom-inom. Uy, naay mga Kristohanon nga inig uli tarong, inig paingon sa banding tarong, inig uli nagsususpinday. Kay wala ibawal ang pag-inom, ang ibawal ang paghubog. Mga igsuon, usa ni siya ka mensahe nga kinahanglan nga ato ang mapamalandungan. Kinahanglan gyud nga atong pamalandungan. Mensahe kini nga gikinahanglan i-apply sa tong kasing-kasing. Ayaw tuguti nga aduna kay ayaw gyud pag-idolize og tao. Leader, man of God, kay sila instrumento ra gyud na sa Ginoo para tudluan ka sa pag-ampo sa Dios, sa pagdangop sa Dios, sa pag-alagad sa Dios. Kung ato silang himuon nga murag Dios, maunay sinugdanan nga mabagsak ang imuhang paglaom, ang imong kaluwasan, ang tanan nga nanimo. So balik sa tinuod nga pamaagi. Balik sa Ginoo. Siya ra ang angay sa kadungganan. Siya ra ang angay simbahon. Siya ra ang angay saligan. Ang Dios ra gyud ang angay daygon, simbahon, yukbuan, halaran. Ayaw paghalad sa mga gipakadiyos sa mga tao. Balik sa Dios. Pagkat-on unsaon aron maalagaran nimo ang Dios in 100%. Kaya dili lagi ka magkalisod, ana. Salig sa Ginoo sa tanan. Kung muingon kang sa tanan nimong desisyon, sa kahimtang, kabalaka, uban pa. Ayaw pagsalig sa mga opinion sa tao. O bisan kinsa nga sikat nga tao, o bisan pa kinsa nga mga tao diha nga naghimog milagro. Ayaw pagsalig. Ang tao mga kaigsunan, yes tinuod, mahimong instrumento. Apan ang Ginoo ra ang tinubdan sa tanan nga ato gikinahanglan. Ang tao mahimong mapakyas. Apan ang Ginoo dili gayon mapakyas. Busa sa dasigon ti ka. Ayaw gayod ipakadiyos ang tao. Salig og dangop sa Dios sa tinuod nga kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa tao kay ang gipasidaan sa Ginoo mga kaigsunan. Silutan ang tao nga mosalig sa tao. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Sa atong paglakaw dinhi sa Gikan ni Rosbisen, amin tinuod gyud na pastor. Gihimong second part ang Dios. Maimbuntag sa akong igsuon Raymond Candelario, maimbuntag ninyo diha dong Ray. Musta mo diha sa Manila? Excited na ko nga moagi mo diri, mo uli mo diri sa ato ang dapit.
ang Dios magpanalangin o magtagbo kaninyo. Nagilaktan apan siya nagaingon. Ako lang ang dalan sa kinabuhing walay katapusan. Salig lang niya. Kanang moingon salig sa Ginoo mga kaigsonan, katong mga tao nga tinud-anay nga nagbuhat sa pamaagis Ginoo, tinuod nga naghalad og mga maayong butang. Tanawa ra gud nang giingon di Panultihon kapitulo 3:9 BGs. Dayga ang Dios pinaagi sa paghalad og mga maayong butang. Saon mo simbara ang tao kung doon na nay mga apan? Katong naapay kusog nindot paglawas, wagi panahon. Pero tuas trabaho, perting daghanag panahon. Ayang abilidad, hiyas, kusog, tuas trabaho. Pero sa Ginoo, ang pagpakpak, paglokso, pagsayaw, askang pagkatihika. Si Marlene Gable, salamat sa Ginoo. Salamat kayo pastor sa mga paghatod ng mensahe. Lia Tahan Langit, amen, praise Jesus. Salamat sa pulong sa Dios, mensahe. Pagsalig sa Ginoo lamang. Gikan ninyo Edgar, amen, amen. Gahi makasabot ang tao. Kana kung doon na say gisaligan gawa sa Ginoo. Pero kung doon na ang imo ang ato ang gisaligan ang Dios mga kaigsunan, kabalo ba mo mga kaigsunan? Dali kay ka makasabot. Kung tinuod tangan doon ay pagsalig sa Ginoo. Si Rose Bisen, amen, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nagahatag og kahayag nga maoy nakaabli sa pagsabot sa tao. Inaagi sa imuhang kinabuhi Pastor Gideon, daghan pa nga makabati sa kamatuoran. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Sa Ginoo tanang mga pagdaig pagpasalamat. Itong inumduman, tanang mga magwawali, pinadala. Dili kay sila ang nagpadala. Saling lang taniya, dili ka pasagdan. So ang mensahe karon mga kaigsuonan, mas patasan nato ang paghatag og panahon sa pakigsulti sa Dios. Sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako, kanatong tanan, ug akong gideklarar nga imo ning itudlo sa imong mga kaila, pamilya, ug labi na sa imuhang isig ka churchmates, isig ka magtotoo. Panalanginan kas Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo. Oras sa nga programa alas 7:37 na sa kabuntagon. O kung doon na mo'y mga pangutana, mga kaigsonan, pwede ragyon ninyong ipaabot diri sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko ka sa ato ang akong account Gideon Candelario. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Okay. Kinahanglan na akong manamilit tungod kay doon ang pagkoy gamon nga mga pagpangandam sa ato ang panimbahon ugma. Lang sa ato ang mga musician, ako ang among mga kanta kinahanglan panggamaan og chord kay ang ato ang mga musician bag-o pa man gyud taon nga nagsugod og pagduyog sa mga awit makalangit alang sa ato ang panimbahon. Ato ang pasalamatan ang Dios ato siyang pasidunggan sa mga pulog mensahe nga ato karong nakadunggan ng katunan nga mo'y mugiya kanato sa pagpuyos kalibutan. Mag-ampot ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo.
Nagapasalamat kami sa mga pulong nga amo karong dunggan. Imong ipakita kanamo ang imong mga pasidaan. Salamat Ginoo nga imo kaming gipahigmata. Imo kaming gipukaw sa tinod nga mensahe. Nga walay laing yukbuan, halaran, simbahon, kundili ikaw lamang. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pag-amuma kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga mong ilagar. Salamat nga imo kaming gitabangan nga wala kami laing yukbuan, simbahon, halaran kundili ikaw. Dasiga pagyud mi sa pagbasa sa imong mga pulong. Tagay mi kusog kadasig samtang doon na pa'y panahon sa pagbasa sa mga mensahe o pagkatuon ini. Aron sa ingon sa among pagpuyo sa kalibutan, dili kami magkalisod o puno kami puno kami o Dios sa kadagaya sumala sa imong gisaad kanamo. Salamat Amahan nga imo kaming gigiyahan ug gipanalanginan sa pagpuyo nga mainandamon kanunay sa imong pag-abot. We declare blessing Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios, magapanalangin Sister Susana Pablio gikan sa Thailand. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor, daghang mga nakatunan sa tinud-anay nga mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Brother Broca Fidel, good morning Pastor. Mingaw nako nimo Pastor. Maayo unta nga hatagan ko sa panahon nga makasuroy ko diha. Welcome gyud kaayo mong tanan Brother Fidel sa pagbisita diri. Kalipay nako nga magkita ta. Kalipay nako nga uban akong pamilya nga magkahimama ta diri. Dili man gyud bugat ang pamasahe o kahapliti pag-abot diri. Kung moabot mo diha diri Alcoy tagbuon ta mo. Brother Fidel, gikan sa South Bus sakay mog series paingon sa Alcoy paingon diri matagbo na ta mo. Unya makaabot na mo diri sa atong lugar. Hatagi lang na og schedule panahon para makaabot mo diri makabisita mo sa dapit diin mi gibutang sa Ginoo. Si Raymond Candelario, amen. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor, dalaygon ang Dios. Kumusta mo diha Dongray? Kumusta ko sa imong pamilya? Si Bing Dandan, good morning Pastor Gideon. Si Jose Dandan Umbion, amen Pastor, salamat kayo sa pulong sa Ginoo karong butaga. Maibuntag ni Sister Susana Pablio. Si Marlene Gable, amen, thank you Lord. Blessed day everyone. Si Dang Vizca, morning. Og si Rose Bisin, God bless sa tanan. Ang Dios padayon magapanalangin kanato og magagiya kanatong tanan. Og sa pulong nga atong nakatunan karon, silihan sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Una-una og ang ihang pulong maoy mugiya kanato sa tanan natong tinguha. Labi na sa espirituhanong panginahanglan. God bless more and more Pastor Gideon og sa tanan. Salamat kaayo Sister Rose Bisin. Silya Panilagan, maayong buntag. God bless you more abundantly Pastor ug sa imong pamilya gikan Sister Susana Pablio. Si Daryl Herulaga, salamat sa Dios sa iyang mga pulong. Salamat Pastor Gideon, salamat sa tanan amping kanunay tanan. Dili na to kalimtan ang pagdala kanunay sa mga pag-ampo ngadto sa Ginoo sa atong nasod nga Pilipinas. Labi na sa umalabot nga super typhoon nga nagdala sa ngalang uwan nga mulanfall didto sa Luzon. Atong iampo nga preparado ang mga tao ni anang dapita. Ubanan sa Dios ang iyang mga katawhan ug walay kadaot ug walay mga kinabuhi sa mga katawhan sa Dios nga makalas. Dalaygon ang Dios magapanalangin o magauban kanimo kanako kanatong tanan o magatagbo sa samay atong gikinahanglan. Kining igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning and God bless.
Salamat sa kalipa, ipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhimbag mo. Salamat sa kinabuhi ihatag mo. Salamat sa kalinaw gipaambin mo. Salamat sa kalipay gipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhimbag. Magpagdaing, mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalan, magpagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.